kahimtang sa panahon ng latest news. Daron sa linya nga atong Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Mark Galis. Sir Mark, good morning. May buntag, Sir Ariel, o sa atong mga suwintig paminaw, matong latest update bahin sa kahimtang sa taong panahon karong adlaw. Patayon magyabuntag nga monitor aning tropical depression ADA as of 4 a.m. Ang iyahang sentro nahimutang around 675 kilometers silangan sa may Kasiguran, Aurora. Kini mo magyuha gairog na pasilangan palayo sa nasod sa gipaspason na 20 kilometers per hour. Base sa iyahang latest track and intensity forecast, magapatuan sa gairog palayo sa nasod and expected na mahimo na lamang usa ka low pressure area sa mosunod na 48 oras. Sa pagkakaroon, wala na direktang epekto ang maong bagyo and wala na po tayo nakaisang tropical cyclone wind signal sa bisan asang bahin sa nasod. And para karong adlaw, ang dakong bahin sa Visayas, makasilati pagyapon ta sa mga tempo sa panahon, mupo sa labi ang adlaw kining init. Apan naalang gyapon yung mga tsansa sa mga lumalabay, mga patapat at mga paguwan, gumikan aning mga localized thunderstorms. Para sa kahimtang sa hangin o sa katagatan, diri sa Kabisayaan, doon na pagyapon tayo, masinati nga hinay nga tanan sa kasarangan na paghuros sa hangin gikan sa amihanang kasadpan diin ato ang katagatan, doon na po hinay nga tanan sa kasarangan ng mga pagbalod. Diri sa Cebu ato katagatan adunay hunas karong alas 6:55 sa buntag mo taob unya alauna 18 sa hapon. Temperatura karong adlaw magasukod gikan 25 ato na sa 31 degrees centigrado. At ang adlaw silang karong alas 6:07 sa buntag mo salop unya alas 5:43 sa hapon. Philippine Standard Time alas 6:03 na sa kabuntagon og mao na to ang latest weather update. Ikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan, ini si Mark Gales. Maayong buntag ug daghang salamat. Salamat, Sir Mark. Viva Pit Senyor. Inyo gadabate ang atong dagan sa kahimtang sa panahon. Nining adlaw nga Martes, pizza 20 bulan sa Enero, tuig 2026. Pinagi ni Sir Mark Gales ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan og mayong buntag kanatong tanan. Sa kabuntag